Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Nakasugat og mga barkada nga parihas nako. Nakat-on kog bisyo. Bisyo? Inom god. Kat-on sad kog panigarilyo. Tilaw sad ko anang kinabuhi nga one day, one eat. Luoy agud nimo. May gani kay dunay bayot nga misagop nako. Nakakaon ako katulo sa usa ka adlaw. Unya, gitudluan. Unsa may gitudlo nimo? Tarunggod nga kinabuhi. Iya kong dadon sa iyang parlor. Iya sab kong dadon kanang doon na siya show. Mao nang nakat-on kapag manage og show. Yes, kanang imurong nahimutangan Anton. Ako sad nang gipangandoy. Oh, unsa? Kung mamahimo na unya kang manager, mahimong makabato na tag atong pamilya. Unsa? Expected na ako makugang kagyud. Di ba nagsabot naman ta nga wa tay commitment sa atong relasyon, di ba? Bitaw, ako nang gitamod. Na-inlove ka na nako? Ambot lang. Pero naanognan lang ko sa imong achievement. Kung imo ning pasagdan, mahimong lain pa'y makapahimos. Duha raming managsuon, ug ako manghud. Retarded ba jud? No, dili retarded si Dong Mateo. Unsa may itawag ana? Basta, dili retarded si Mateo. Hinay lang gid ang iyang pangunaw-na og tungod yana, wa nay laing makapuli ni mama. Ako ra. Pero sa pagkakaron, okay pa man si mama. Pasagdi nga mag-enjoy siya sa iyang trabaho. Wa gyud kay ambisyon. Doon na ba ya? Pero nahimuot ba ako may sagol kahadlok? Di ba nagsabot naman ta? Nga di ta magiskot og kasal. Sa pagkakaron, Oh, unsa? Ma, to pamunika. Natuog pa man. Kanihara kong naghuwat nga magmata ang munyika aron hagwaon. Ako lang pukaw munika, mabi. Uy, ayaw, uy. Ano man? Di katubo. Unsa na, ma? Di ba mo dako ba? Di maparihan ni mo nga mutaas. Gigi, di lang ko pukaw ako munika. Hain man di ay si Sarah. Luto ko no siya sudan. Oh, ang ato di ay kusinira. Tungod man kuno nako mao nang luto siya sudan. Ako jud kuno iyang lutuan aron ginahan ko kaon. Maayo no undong. Pinangga na di ay ka sa imong asawa. Ma? Ngano nak? Ang akong munyika ba kuhaon ni Brad Anton? Nganong iya mang kuhaon? Iya mang kunong anak. Imo ang munyeka, Mateo. Why makakuha ni ini? Pero kinahanglan nga imo gyud siyang bantayan. Ako jud bantayan munyika, mawi. Nangga kay nako munyika. Pero Brad good nako Anton, iya jud ikapon munyika. Pahika pa lang. Pero, dili niya anak ang munyeka, ha? Busa, panalipdig yun ang munyeka. Hangtod na si Sarah. oh, ngano naginuktok ka man Anton? Gihuna-una nimo nga akong gisulti. Wow, nganong ako mangunaw na ano imong gisulti. Sa ato pa. Posible sad nga mahigugma ka nako.
Mga tao lang tayo, Imi. Kung unsay kapalaran nga alang nato, atong sundon. O, nga namitindog man ka. Muatuon ako sa amo. Mupaulit na sad ka. Unya, duga na sa mubalik din he. Doon na ako ipangutanan ni mama, eh. O, sabi imong pangutanan niya? Anong kalit siyang nawa sa diyang miadto ka? Gili kayan di ko sa imong inahan. Ambot lang. Pero, mo na gusto na kong susiyon. Kung mao na imong tuyo sa imong pagpauli. Pauban ako. Unsa? Nakugang na sad ka. Pauban ako ba? Ano makapasabot ko niya? Nganong dili siya anging masuko na ako? Ayaw lagi. Ngano man ka, Anton? Ngano dili magikunin mo dadun sa inyo? Di pa karon ang saktong panahon. Kano sa man di ay ang saktong panahon, be? May mo ba? Ayaw na ko pugsa sa pagtubag sa pangutana. Dili ka makapugong. Muuban ko sa imong pagpauli. Hoy, Bugart. Nganong midali kag biya? Hoy, balik dire. Imo ko papalikon? Balik. Imo na sa kubog noon? Naong paya ni mo, Bugart. Oy, Oh, balik dayon ba? balik ko, ma'am. Balik ko. Kalayo pa di mo? Dool, jud, dool. Papuhaan lang ko, ma'am. Gusto ka? Ma'am. Luwa ko, ma'am. Ay, luwa taon ko. Amaw gyud ka, Bugart. Amaw gyud ka, ayok ka. Ha? Tindog di, oy. Tingalig. Na, di ko noon niya ni hiatag ni mo imong bonus ron. Bonus, ma'am? Tinuto akong nadungog, ma'am. Imo kong tagag-bonus. Naluoy lang ko nimo. Kay, naduot na ko ang akong kukus imong bukton. Og ingos Mateo, nagkadugo ko nun eh. Mas mayo rin sa naku-remembrance, ma'am. Sa imong kasuko na ko. Ilog di, ko, Bugart, oy. Sumari ko. Gaan gagawin mo ko. Ganahan sagkar, sigihan kagatag og bonus. Sorry, ay. Oo. Oh. Yung imong bonus, oh. Uy, kadak ko. Ako nang pakonsoylo ni imo kay napasakitan ti ka. Okay. Di ba yagi ko gusto nga mudaog-daog ko katabang. Ay, sus. Ikay nakaingon ha, nganong ako tong nabuhat. Ay, sus. Di mo, ma'am, sus. Diba, Lumiyag dagway, ma'am. Ay, butan. Hello, Moy! Butan ba? Maugani, Butan ba? unihatag Butan nimo, ba? Butan kay ka, ma'am. Tarong ha. Ay nalagpangatarungan, Bugart. Bawion ko na ron. Ayaw, ma'am. Ay, pagingana, ma'am. Ako ni idaligso sa kong bulsa, ma'am. Aka na. Kuta, ma'am. Kuta. Kuwaom ka ni mo. Kuta. Hoy! Pagpuyo! Ayo, magkid ni siya ba? Ha? Ikaw ba, paminaw? Paminaw, Bugart. Ma'am. Ayaw na gyud us ba pagtudlo og kabuang si Mateo, ha? Di na gyud, ma'am. More pa. Kausa na lang. Ay. May kasuko pa mugod sa mama nimo tungod sa imong gibuhat sa kasal. Mao gani nga gusto kong dadun ko nimo dito sa inyo. Ano mga ko pa sa hilo niya? Ay. Naapas si mama sa kasuko. Mapakyas ka lang. Ato lang huwaton nga maupay-hupay na ang iyang kalagot. Ing na lang yun, nga dili ka gusto nga magkita mi dito sa asawa ni Mateo. Oh, unsa? Unsa man? Nagsilos ka? Ha? Ambot lang. Ang tud ko, wa makasabot na ako. Ako rin may ingon nga, wa tay commitments. Pero, ambot ba? Nahigugma ka na nako, ha? Ikaw, nahigugma na ka na ako. Ambot lang. Pero matagbaw ka. Ka na magduha ta sa kama. Natural. Nindot man kang magpagana gud. Kanara. Come on. Manghigda na ta. Aron dito maglalis, okay? Dili ka na lang mapauli sa inyo. Dili, aron di ka masuko. Unyara ka na ako dadun sa amo. Kung wa nagay ka suko si mama nimo. Kalugan yung anak. Natawag ka nga. Huwag makatilaw pagmahal sa usa ka amahan.
Gusto ka pa man gani unta ning ipakuha. Salbahis ang imong amahan. Kung wa pa lang kumahadlok nga may daot ang mahitabo. Nga may daot ang buhaton si Papa sa akong gisabak. Tingali, dili ko mapunta ining tapita. Tingali, dili ka makabatulog sa kaamahan. Usa ka amahan nga pinangga ka man tuod, pero may diferensya sab. Pero bisag ingon anak lang si Papa ni mo, Mateo. Pinangga kayo kani anak. Dili pareha sa ibang amahan yun. Nga nahadlok ka mo atubang sa iyang kaakuhan. Sarah? Oh, Ila ka? uy. Ila ka, uy. Dali gani ka pahid, oh. Tanawin mo, basa imong mata. Pero, sige sa katawa kong munika. Munika, imo gaway Mama Sarah? Katawa lagi munika. Mateo, Barbie lagi ang pangalan sa munyeka. Gilang good. Ganahan man ko tawag niya munyika. Sa munyika, no? Tubag munyika, oh. Gusto ka mahagwa sa imong munyeka? Ikaw di ay. Bangon noon ka. Mag-CR ko. Dali, ikaw na sa tupad ni Barbie Dal. Barbie? Barbie doll? Ala, kanindot. Ako kuguson mo ni ka, Sarah, ha? Hinaya, ha? Gigi. Lo. Anton? Ngano nangabli ka man? Wala na ikaw sa bata? Ngano diyay? Amo man anak munika. Gawas din ni Anton. Wa kay labot sa mong anak. Nakadungog ka? Wa kay labot sa bata. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!